everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Made of fortune. Right now it's just Ha? Oh, kinsa ba sad ni? Ako ang nakabangga sa imong asawa. Uy, ikaw di ay? Unya, mubayad yun ka. O ikaw yun manubag sa tanang gaston sa ospital plus damages pag yun. Abogada ka, day? Oh, wa magpasagad si Angel. Siya may nanubag sa akong gastuhan sa ospital. Unya ang gasto hangtod nga maayo ka. Pabayad, Irene, uy. Ay ka bala ka. Akong tubago ng tanang gastuhan hangtod nga makagawa si Irene. Ngano? I-admit day ka, ayun. Bunog na mo ka og samad. Nganong i-admit ba ka? Magbuot ka sa doktor? Oh, Sigurado ka kang makabayad? Ayaw mo ka bala ka. Kay mo anito karon ang akong amo nga abogado. Siya raw niya makikistorya ninyo. Oo. oh, abogado ang imong amo? Ha? Hala, uy. Kataas na sa akong gisulti. Wa kay nadungog. Nakadungog ra. Pero, sigurado ka na imong sulti? Magpatuo ko nga imong amo? Hala, oy, attorney ha. Ay, manawag na lang niya ko nimo ay para mag-joke og taas kaayo. Ang buot pa na ko ipasabot ba nga numan? Hala, uy, pa-explain nun pa man gyud ko nimo, attorney. Emergency ni. Basta, kay ari tayo sa ospital. Pasabto na niya tikang ngano ni. Maghuwat ko nimo. Bye. Ay, uy. Kiniging babayhana. Asa naman to babayana? Mubalik pa ka to siya? Taw-taon na gusto siya nga niingon nga manawag si siyang amo. Tingali payag nangilad ra to. Ako mangitaon. Luna, bantayon na sa Irene. Okay. Paabuto na lang ko na to siyang mubalik. Mubalik ra lagi to siya. On the way na nga akong amo. Sigurado yung ka nga mo abagar siya sa tanang gastuhan? Bitaw, kinahanglan nga manubag yun siya hangtod nga maayo sa hingpit ang akong asawa. Siya ba yung kahit ag-iya sa motor? Nya, ni gamit raman sa ka. Investigador ka? Oh. Mas agrabyado man ka kaysa mismong pasyente? Pamilya man mis pasyente. Ikaw, kay ba naman ka? Pero siya, May relasyon man mini Ryan. may relasyon mo? Igagaw me. Mao na nga mo relasyon. Igagaw. Oh, wow. Defensive. Oh, Hello, attorney? Abot na ka? Okay, sige. Sugaton ti ka. mukoyo ko nimo. Ako sad, Unya, ang pasyente, biyaan lang? Sige, kamo na lang sugat. Ako lay bantay sa pasyente. Wa man Mikaela. Mao na diha, wa mo kaila. Pues, paghuwat mo din Basta mao na to ha. Mupasalik ka nga ikay mo apaga sa tanang gastuhan. Pero, imo kong i-kick out. Pero, Ay, nagpiro-piro. Ayaw na ha. Basta kay mauna tayo atong sabot. Period. Angel, mahalon man kayo ni nga kwarto ang imong gikuha para nako uy. Pwede ra magidunta ko sa ward ba? Ay, okay ra na, uy. Dili bitaw akong gasto. Kang attorney bitaw. Pero murag wa man to malipay ang naong ni attorney. Ay, sus. ako nang gibayaran ang tulog ka adlaw ani nga room. O tagahan na lang tika og kuan kining kwartadaan para sa remaining nga bill. Okay, ma'am? O para na lang sa uban pa nimo mga gastuhan. Okay? Kabaga ko dining sobre attorney. 100,000 na. Ha? Uy, dako ra kaayo ni attorney. Irene, dawata na lang ko na. Gisiguro lang ko na ni attorney nga okay git ka. Nara din akong resibo sa gibayaran ako.
Pero, O ikaw, Angel, may gitransfer na ko sa imong account. Ha? Nga naman, attorney. Imong reward na ako nga nakasa ako? Separation pay. Ayaw na pag-report sa trabaho. Oh no! Seryoso ka, attorney? Imo na kong gitaktak? Sa imong tanaw, nagkomedya ko? Wow! Pues, sukad karon, si Santi ka na. Adto na ko. Attorney! Mag-usa na lang ko ini. Ngayon mo naman kong gi-fire. Paninda na lang lumpia. Lumpia. Angel, Lumpia. Mag-usa naman lang ko ini, Ron. kuan, ikaw lang kupot ining kwarta o. Ha? Kung pila'y sobra o niya, kung pila o niya sobra ani, human sa final billing na ako, imo na lang na. Ayaw, uy. Danyos ko na nimo. Hindi man gud ako ang ako injury good. Sige na. Basta, kay mo na. Diha na nimo. Ay, ako lang yun mo gunit, ana, uy. Oh. Kaya ko'y salig sa imong pana o gatong iyang kunuha ig-agaw. Oh, Salig naman ka kanako. oh. Di ta mo saba nila ha. Nga nihatag na og kwarta si attorney ha. Kanarang resibo ang atong ipakita nila. Okay. Dawatan na ning sobre o. Okay. Kitingaling mo balik na to imong bana o ang iyang ig-agaw kunuhay. Oh, Pasensya nga na dugay, mi. Namalit pa man kumik mga gamit nimo, Irene. nganong daghan man mo gipamalit. Tulura man ko kaadlaw din he. Ay, sige lang, God. Iparefund na rin na to ni attorney. Dawatan ni yung resibo. So, ito yung ano mo? Angel, Angel. Ano mo ka? Anong ingunaan na man mo dagway? Gitaktak sis trabaho. Kunya, bayro lang sa ospital. Hospital? hala uy. Wagin mo ipaki nga wala ko'y trabaho no? Mamipaki nimo nga wa man kay labot namo. Pero may obligasyon ka sa pasyente. Gibayran na ni attorney ang tulo ka adlaw na ko nga pagstay din he. Og, Og magpatawag ra siya nako kung pilay remaining bill. um, Naarang resibo kung dili mo mutuo, na ni Irene. Nganong gibayran man daan? Ano di ay bayran? May gani gibayran. Wagin magbilin og kwartang pagasto? Nagbilin og 100. 100? Pero 20 ka buok. Sa ato pa 2,000. 2,000. 2,000. Gamaya good. Pila di ay imong gusto? 2 million? Pero kadiyot. Gitaktak man ka. Oh, Mubayad pa ka to siya sa kuwang? mobayad. Giunsa nimo pag sigurong mubayad? Unyag dili. Giyon sa masad nimo pag siguro nga dili. Yan. Unsa man nato ani? Maglisod tag pangwarta kay abogado man di ay ang amo atong babayana. Ex-amo. Kay gitaktak na siya. Samot nga di ta ka pangwarta. Husto. Ipabalhin na to sa ward si Irene. Pwede man tingali na. Aron i-refund sa ospital ang nabayad na. Pwede mo na? Nganong di man pwede? Sige. Okay. So, ayan na to. Kuhaon sa nato ang resibo ni Irene. Okay. Uy, dili pwede. Anong di man pwede? Isumbog ta mo ni attorney. Tagdon ba ka adtong abogado nga gitaktak ka naman? Tan-aw lang nato. Ambi na resibo, Irene. Ayaw ihatag Irene. Ambi, Irene. Ihatag Irene. Ayaw Irene ha. Ayaw ba gyud? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.